Grade 9 students, we are now in our quarter 3 lesson for third grading period, which is entitled Earth and Space. So kaning ato ang quarter 3 nga lesson class kay nani siya tulo ka module. Module 1 kanang volcanoes, module 2 climate, and module 3 constellations. So diri ta magsugod sa module 1 about volcanoes. So I think nakaila na mo unsa ng volcano, no? Sa ato pa na vulkan. So nasa picture nato usa ni siya ka picture sa vulkan diri sa Pilipinas. Dako kay ni siya taas kaning bulkana ni. So unsa may atong angay ma-learn about aning atong mga bulkan diri sa Pilipinas. So natay mga dapat importante nga ma-learn diri. So before ana ato sang tan-aw ng external parts of a volcano, no? Kana iyang part sa gawas. Kana imong ang kanang makita nimo nga part sa volcano, naa siya ngalan. So ang kaning babaw gitawag na siya summit. Kanang yung tuktok niya diha. Ang kana iyang lawas dapit tunga-tunga gitawag siya slope. Then kanang sa ilalom niya kana iyang nana sa yuta gitawag siya base. So mao ra na yung mga part sa volcano nga sa gawas nimo makita. So karon naay mga importante nga words para ma-learn ninyo about volcanoes. So these are the ring of fire, phoebox, active volcano, magma, lava, viscosity, napagitawag og cinder, cinder cone, summit katong ganina, crater, geothermal, shield cone, strombolian, silica, volcanian, slope, inactive volcano, viscosity, composite cone, phreatic, and magmatic. Mora na ang mga medyo importante gyud nato nga ma-learn about volcano. So, let's dive right in. Module 1, volcanoes. Lesson number 1. Actually, lesson na siya pero nabutang guess. But do not be intimidated by that letter S there. That's lesson 1. Differentiate active and inactive volcano. So ato daw i-differentiate unsa may kalahian sa active ug sa inactive nga bulkan. So number 1, active volcano are those that have record of eruption. Na siya record of eruption sa to pa nakaagi na siya nga buto na siya. Nakaagi na nga ang bulkan ning buto within the last 600 years or those that have erupted 10,000 years ago based on analysis of their materials. Example, Pinatubo Volcano in 1992. So ato dayong 1992 ning buto ang bulkang Pinatubo. Then atong bago-bago lang atong 2013 May 7 ning buto ang Mayon Volcano in Albay. So mao ni sila mga active volcanoes kanang nakaagi nagbuto ba. O uban pang mga bulkan nga nakaagi nagbuto. Ilho na siya active volcano. Next, inactive volcano number 2 are those that have not erupted. So sa meaning pala daan, not erupted. Buto sa bot, wala pa gyud kabuto sukad for the last 10,000 years and their physical form is being changed by agents of weathering and erosion through formation of depth and long gullies. Example, Tamborok Volcano and Urot Volcano. So, ang inyo lang tibanan diya nga, those that have not erupted. Wala pa gyud kasulay buto. Mao nang gitawag siya inactive. So, sa table 1, these are the list of some volcanoes in the Philippines. So, dili nimo makita kung
active ba ang volcan or dili ba siya active kay na siya'y indicators nga latitude, longitude, so number of historical eruptions. So kapila siya ning buto. So for example, atong tanawon kanilang number 1, Kabaluyan Volcano. Number of historical eruptions 0. Latest eruption activity wala. So buto sabot inactive volcano ning Kabaluyan. Pero dirita sa Kanlaon. Kaning Kanlaon, number of historical eruptions is 26 atong June 2006. So makonsider nato ning Kanlaon as active volcano and the rest. So kamo na tan-aw diha sa uban pang mga bulkan. So karon naka-differentiate naman mo og unsa nang active ug inactive volcano. Let's move to the next lesson. Lesson 2. Describe the different types of volcanoes. Napuday types ng volcano na sa Bisaya pa unsa may nagada klase-klase sa mga bulkan. No. Mo na siya types. Unsa may mga laing-laing klase sa bulkan. So, before nato may bawan og unsa nang mga nagkalain-laing klase sa mga bulkan diha, atong unahog tan-aw kaning word na viscosity. Naay lain-laing klase sa mga bulkan tungod aning viscosity or pagkalapot or laut. Kabantay mo nang magtira-tira mo or kanang magbiko, di ba? Sa dili pa nimo ilunod ang pilit, imo sampalawton daan. Laut kayo. So mao na viscous or viscosity pagkalaut. So mangutana ka asa may mas viscous, asa may taas og viscosity, ang tubig o ang laway. So ang laway kay medyo laut ang laway sa tubig. Kay ibutan mo ng laway sa baso, dugay siya matulo, pero ang tubig matulo dayon. Mo na kalayan sa viscosity, mo na ibuto sabot sa viscosity. And to continue with, viscosity is the property of the material's resistance to flow, the liquid's thickness and stickiness. So kung tanawon nyo diha, the property of material's resistance to flow. Resistance to flow. So dili kay siya moagas dayon kay lapot man. The liquid's thickness and stickiness. So stickiness gani mo na siya, medyo laut. So naay tulo ka rason nganong naay viscosity. So by the way, ang kaning word na viscosity nagmatter ni siya sa gitawag nato og magma. Unsa man ang lawot or lapot nga atong gibasyan diri. Ang kaning magma, kanang ilalom sa bulkan ba, kanang init kayo. Molten rocks, no? Mo na magma. Gikan sa ilawom sa yuta nga init kayo nga moagi sa bulkan. Mo nang magma. So mo na atong giterm di as viscous or viscosity. So ang kalawot daw sa magma na itulo ka basihan. Una, temperature. Ikaduha, silica content. Ikatulo, gas content. So sa temperature, the higher the temperature of magma, the lower its viscosity. So kung magkainit daw ang magma, buto sabot ng higher temperature, magkainit siya. Kung init, mas muinit pa gyud. So mo lower daw ang iyang viscosity. So kung mas init ang magma, mas dili kay siya hot, no? Or dili kay siya lapot. Next, number 2. Silica content. Magmas with high silica content are more viscous than those with low silica content. So mas lapot or mas hot daw ang magma kung daghan siya og silica, no? Daghan siya og silica. Kung gamay ra silica, mas dili siya viscous. Kung daghang silica, mas viscous. Next, number 3, gas content.
is near surface environment. In near surface environment, the loss of gases makes magma more viscous. So kung ang magma daw nga ilang sa yuta, kung mag-anong daw siya saka pababaw sa bulkan, the loss of gases makes magma more viscous. So babaw siya, magkahawt siya, no? Magkalapot siya kung mag-anam siya saka paingon sa babaw. The loss of gases, no? The loss of gases makes magma more viscous, forming a dome or columnar as shown in figure 6. So para mas masabtan nato ning temperature, silica content o gas content, let's move on to the next slide. We have this illustration about magma. So ang kaning gapula mo ni ang magma. So kaning mo nang yuta, no? Ilam sa yuta, then ang magma gikan sa ilam sa yuta magawas. Ngano mapurma man ang bulkan? So kaning nga drawing makabalo mo nga nganong mapurma ang bulkan. So una pinaagi sa magma nga mosaka gikan sa ilam sa yuta. Tanawa oh. So kani basaltic flow is a very fluid like and can travel a great distance. So kung dili daw kaayo viscous ang magma pareha na gikan diri nya dili kay siya lapot, layo siya og agasan, moabot pa siya diri oh. Kay dili mo kay siya lapot. Pero lapot kay ang magma mo gawa siya diha, diri ra siya taman. Di na siya moadtog layo kay lapot man. Andesitic flow is too viscous to travel and tends to break up as it flows. Next, rhyolitic spire. Kani. Rhyolitic lava is too viscous to flow at all and rises out of the vent as a columnar plug. So, kung lapot na dyan sa nga tanan, pareha ani oh, dili na siya muagas pa diri sa kilid. Di na siya muagas sa kilid kay lapot man kay sa nga tanan. Mo na nga mopondo siya hantod mag-anam kataas. Then kaning ikaupat, rhyolitic dome. Rhyolitic lava is so viscous that it piles up at a vent and dome. So kung lapot ni, mas lapot pag yun isa kani na last. Mo nang di na sila kayo maghatag. Sa mo nay viscosity sa magma. So karon, just preserve your question after the video. We are still in lesson 2 describing the different types of volcanoes. So mao na ni ang number 1 type of volcano based on their cones. So kung inyong sabton unsa ang lain-lain klase sa bulkan base na sa cone niya, yang cone. Unsa man ang cone? Kana iyang forma niya. Ana ba kay siya or ana lang ba? Or di ba ka ana perfect cone? Ana. Depende na kung unsa iyang forma. So mo niya basehan yang cone, yang forma sa cone niya. So next, shield volcano. First is shield volcano, formed by accumulation of lava that oozes out from the volcano. So tanawa, ang shield volcano mura siya og inanira. Then, a broad slightly dome structure that assembles warrior's shield. Kabantay mo ang mga salida sa unang panahon nga tinigbasay. So naman ay taming. So ang forma de aning shield volcanoes kay murag taming. Next, number 2. Cinder cone volcano. So inani po ang forma sa cinder cone. Are built from ejected lava fragments. So they have a steep slope, wide crater, and are the most abundant of the 3 major volcano types. So mao po ni ang cinder cone volcano. Next, we have the composite cone volcano. Are large, nearly perfect slope. So timanan ninyo, large, nearly perfect slope. Perfect kaya ang iyang pagka slope. Pareha ng mayon volcano. So kung timanan ninyo ang first, ang
Una, kaning shield cone, shield volcano, mura siya ginani iyang forma, no? Ang number 2 pod cinder cone, mura pod siya inani ang forma. While ang composite cone, perfect cone nana. So mo na tulo ka klase nga types of volcanoes: shield, cinder, and composite volcano. Next, we are now in lesson 3. Lesson 3, explain what happens why volcanoes erupt. So kani mangutana mo nga man nga mabuto ang bulkan. Nibuto siya. Why volcano erupt? So kung basahon niyo diha, magma inside a volcano has high temperature. So kung basahon niyo dire, magma inside a volcano has high temperature. So kung balikan ninyo, unsa man ang magma? Kani mao ni ang magma inside a volcano. Init ka na siya. The temperature is very high. As the magma continuously heated, it goes up. So, for example, mao ni ang yuta, tapos naay volcan. Mao ni ang volcan. So, mao ni ang magma sa ilalom. No? Drawing tag magma, so kani. So, mao ni ang magma sa ilalom. Init kina siya. Dayon. Init mo na siya. Mag-anam ni siya saka paingon sa babaw. So sa iyang pagsaka diha, mag-anam og kap dako ang iyang pressure. So while ni saka ang magma pababaw, ang pressure pod sa nagpugong niya nga mga kuan yuta diri sa kilid, kani kilid sa yuta sa bulkan, magpugong po nang adili siya mo gawas. Pero kadugayan kusgan na kay ang magma, sa kakusgan sa magma, di na ni kakaya ni mga yuta sa kilid or kaning babaw pod sa bulkan. Musurrender na sila sa kakusgan sa magma tungod kay niinit nagmayo. So mo na hinungdan nga kung di na kapugong ang mga yuta din sa kilid sa magma, that's the time nga musurrender na sila hantoy nga ang magma mugawas. Ug maunay gitawag nato og volcanic eruption. Mao na natin may lang uy nimboto na ang bulkan. That is because of gitawag nato og the word pressure. Mao na siya ang keyword, pressure. Pressure sa unsa mo na pressure? Pressure sa magma. So kung balikan nato og basa, mo ni as it goes up, it will rise, gas bubbles are developed. The gas bubbles are stopped and expand, causing molten material to swell also. So kaning swell gani mo bukad. Bukad ng swell. Molten material swell also. Mo bukad ang magma. While nisaka siya, mag-anam siya kada init mo bukad bigid siya madako, resulting in a gradual increase in pressure within the volcano. So mas mukusgan bagid siya, mas mudako bagid iyang pressure sa sulod sa bulkan. When the pressure exceeds, so kung ang pressure sa magma mas mo kusog pagid siya, the strength of the overlying rock, so katong mga kilid-kilid nga mga yuta ug mga bato, the strength of the overlying rock fracturing occurs. Muliki ito mga batuha hantod nga maduot pagid sa magma. Then the resulting breaks lead to a further drop in confining pressure. So mas mo baba pagid ang kusog sa mga bato hinungdan nga
which in turn causes even more gas bubbles to form, and eventually the volcano will erupt mo. Buto na dayon siya. Para sa to ang drawing ganiya. So, balik ko na ko pag-explain. For example, yuta ni, then vulkan, then ang magma sa ilalom, nag-anam usaka, then while mag-anam siya saka, mas mukusgan pa gyud siya. Mukusgan siya maayo hantod nga ang kaning yuta diri sa kilid sa bulkan di nakapugong niya. Hantod nga ang magma mo gawas na dayon siya. Okay? Kusgan naman kay siya. Unsa may ni kusog niya? Unsa may ni kusog niya ang kaning ato ang gitawag og pressure. Pressure inside. Pressure sa magma sa sulod. So ina na lang ka simple ang explanation nganong mabuto ang bulkan. Let's proceed. Lesson 3.1 Eruptive styles. So inigbuto day sa bulkan na mga style na ilalaing klase sa pagbuto. Mura na siya utot ba? Kung mangutot ang tao na ilalaing klasik tingog. Depende sa kakusog, no? Kung kusog kayong utot, dahog tingog pero hinera ang utot, so posibleng way tingog or hinay po ang pagbuto. So inana po ang bulkan, lain-laing klase sa pagbuto sa bulkan. Una, phreatic or hydrothermal, a stream-driven eruption as the rocks come to contact with water. So ato ning ilisan. A stream-driven eruption that comes in contact with water. So stream-driven eruption. It is short-lived, characterized by ash columns, but may be an onset of larger eruption. So kung inyuhan ni siyang drawingon, kung atuan yung drawingon siya, for example, mo yung vulkan, ang iyahang mga magma, igo ra siya mo gawas diha, tapos igo lang mo agas diha gamay. Pagbuto niya, igo lang mo agas ang mga magma sa kilid. Digid kaingon musulbong gid sa babaw. Mo na phreatic or hydrothermal. Next, phreatomagmatic, a violent eruption due to the contact between water and magma. As a result, a large column of very fine ash and high-speed sideway emission of pyroclastics. So, kung makita niyo sa picture diha, tanaw niyo ang picture. Kung tanaw niyo ang picture dire, na yung lagpot, no? Na yung mga medyo kusog-kusog na gid ang pagbuto sa bulkan. So kung tanaw na to ni ganina, kung mao ni ang bulkan, mas kusog pa gyud ang iyahang pagbuto. Mo medyo nanay ginagmay lagsik-lagsik. Inana, no? Dili nga moagas lang diha. Mo na phreatomagmatic ikaduhang kusog. Next, strombolian eruption, a periodic weak to violent eruption. So periodic weak to violent. So hinay mag-anam og ka kusog, just like in Eruptive volcano in Costa. So periodic weak tapos nay kusog. So hinay tapos mukusog. Mo nay strombolian kind of eruption of volcano. So for example, mo na ang volcan, kusog-kusog na gyud ang pagbuto sa hinay, then kusog na pod na then hinay, then kusog, no? Mas kusog pagid siya atong ikaduha. Mo na strombolian. Next, ang volcanian, mao ni ang pinakakusog nga pagbuto sa bulkan. Tall eruption. Basahon ninyo, tall eruption columns that reach up to 20 kilometers above high pyroclastic flow. So kaning pyroclastic mo ni katong mga gikan sa bulkan nga murag mo gawas ba, mga lagpot, magsiga-siga, mga pyroclastic flow. So kung imo ni siyang drawingon, mao ni ang bulkan. Ang pagbuto gyud sa bulkan kusog kayo, no? Habog kay ang iyang pagbuto.
Kung mao ni nga klaseng volcan mabuto, daghang mamatay. Kay kusog man yung kini pagkabuto ha. Mao ni siya volcanian kind of volcanian eruption. Next, lesson 4. Illustrate how energy from volcanoes may be tapped for human use. Wrong spelling. That is may instead of may. Be tapped for human use. Energy from the volcano. So, karon kay dire na pud ta sa unsa may kaayuhan pod sa mga tao nga makuha sa aning bulkan. So makakuha tag energy aning bulkan. Ang gitawag na siya geothermal energy. The earth, because the earth is believed to be extremely the earth is extremely hot from within. So syempre init kay ng bulkan sa ilalom. So kani nga kainit na sa ilalom, Earth's interior mo na siya. The heat from the Earth's interior is a source of energy called geothermal energy. The heat of the Earth warms up water is trapped in rock formations beneath the surface. So, ang kainit nga gikan sa ilalom mo na siya geothermal energy. Nadre kung basahon ninyo, according to the Department of Energy, 14.4% of the country's total power generation is produced from the geothermal energy. So, ubang dapit sa Pilipinas, ang ilang source sa kuryente, dili tubig, kundi geothermal energy, kainit sa ilang siyuta. The production of electricity from geothermal energy is cheaper than electricity production using natural gas, coal, and hydropower. Kani hydropower mo ni ato adri. Kana atong gikuha diri sa Samsurico. Kana to is hydropower ni ato tubig. Pero ang uban is geothermal energy sa kainit sa ilang siyuta. So mo ni siya ang geothermal power plant. Generating electricity from geothermal energy. So unsa may ato ang masabtan ani. Inani ni siya. Number 1, basahon na to. Wells are drilled deep into the earth to pump steam or hot water to the surface. No? So kani mao ni ang unang may tabuan ni ron. So ang tubig ibomba sa ilawom sa yuta, no, injecting well para ang tubig muduot na dayon sa magma pasaka. So kung mosaka ang magma diri sa babaw, na siya murag initon diri, no. Pump the steam or hot water to the surface. So ang hot water or steam to the surface, mo na diri mo na surface. Then ang steam na pud kani mao ni magpainit sa turbine kani. Inig ug moinit na ni diri, motuyok ang turbine. So pag tuyok sa turbine na day electricity. Ang generator siya may mag-produce og electricity. So kani electricity yan na din ihatag dito sa mga power plants. Sa ang power plant mo na end product sa electricity. So kaning power plant mo na ni ang storage diri na mapundo ang kuryente gikan sa mga gikan diri nga process. Na diri ang kuryente ipasa na dayon ni sa mga cooperatives, for example Samsurico. Then ang Samsurico na dayon may mohatag dito sa kabalayan. So nindot po dayon ang kainit sa volcano kay makaproduce to og energy gitawag electricity gikan sa geothermal energy. So kamo nalay basag tiwas sa steps nganong makaproduce og kuryente ang geothermal energy. Lesson 4. How volcanic eruptions affect society. So ganina makaproduce og kuryente pero naapod siya negative o positive effects. Ang negative effects, it causes loss of lives. So syempre makamatay og tao labi nagkusog kay ang pagbuto sa bulkan. So ang tao is mamatay. Dili kay ang tao kundi ang kadaghanan gid sa tao mamatay. Next, positively, napuday positive. It has produced very rich soil, just like the eruption of Musuan volcano
in Bukidnon in 1867. So medyo dugay-dugay na siya. Ato pang 1867 nibuto ang Musuan Volcano sa Bukidnon nga nakaproduce nun siya og tambok nga yuta, no? Rich soil. Then lesson 4.3 signs of impending volcanic eruptions. So number 1, kani siya sa lesson 4 unsa may mga timailhan nga ang bulkan murag mo aksyon nagbuto, no? Mo aksyon nagbuto ang bulkan. So number 1, increase in the frequency of volcanic quakes with rumbling sounds. So kung naka nagpuyo sa duol sa bulkan makadungog kag mga rumbling sounds, mura siya magdahunog ba? Magdahunog sa ilalom sa bulkan. Kana murag duol-duolan na siyang buto. Number 2, increase streaming activity, change in color of steam emission. So mausab ang iyahang gibugang aso. Then mas mokusog pugid ang iyang aso sa bulkan. Imbisina ra murag mo kusog gamay. Then mausab ang color. So kana timailhan nga murag mobuto na gid ang bulkan. Next, number 3, crater glow due to presence of magma at the near of the crater. So kung tanawon nimo ang baba sa bulkan mura na og naay magsiga. Uy, makita nimo nanay murag siga. So buto sa bot murag mobuto na ang bulkan kay ang magma na duol na kit sa baba sa bulkan. Number 4, ground swells or inflation. Kanang mga kilid sa bulkan murag nay mo liki, no? Mga liki mo gawas ang mga magma. Ground tilt and ground fissuring due to magma intrusions. So mga kilid-kilid sa bulkan ay murag ma-aksyon og panliki. Number 5, localized landslides. So nay mga landslides maglinog. Daghang landslide mahitabo, rock falls and landslides from the summit area. So landslide dapit babaw sa bulkan. Kana bantayan na kay basig moboto na ang bulkan. Number 6, noticeable increase in the extent of drying up of vegetation around the volcano's upper slopes. So murag mo aksyon nagkamatay ang mga tanom-tanom nga naa duol sa bulkan. Kay siyempre moinit naman. Mo na nga mabantayan ni mga oy murag magniuga ang yuta tapos daghan ng mga tanom namatay. So delikado basig mobuto na ang bulkan. Next, number 7, increase in the temperature of hot springs. So kanang hot springs kaliguan na ni siya ang tubig init. Lami ni kaliguan kay ang tubig init. Mo ni paborito sa mga kandingon. Increase in the temperature hot springs. Then noticeable variation of the chemical contents. And number 9, drying up of spring wells. So mohubas ang katong mga tabay nga duol sa bulkan. Mo-aksyon naghubas. Timaylan ang buto na. Number 10, development of the new thermal areas and or reactivation of old ones, appearance of solfataras. So just make an additional research for this so that you can understand better about volcano. So I hope that this video is helpful for you to understand about volcano. See you for the next module, and thank you for listening.